Bisan og mibunok ang uwan, hataw gihapon nga misayaw ang bantog nga dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC. Mubalik na ang garbos sa mga CPDRC inmates bisan pa man og mga pinirisura sila. Human opisyal na nga gibalik sa Kapitulyo ang dancing inmates. 183 ka mga inmates ang miapil sa sayaw ug nagpakitang gilas sa talento sa pagtumbling kaniadtong Biyernes, Agosto 12. Mao kini ang sinugdanan sa pagbalik sa maong rehabilitation program sa mga piniriso ubos sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang pagbalik usab sa pagpasalida sa mga dancing inmates ngadto sa publiko. Karon, bag-o na nga dance routine ug dance moves ang gipasundayag niini sa tabang sa Sugboanon nga dance sport master nga si Edward Hayco. Matod ni Gobernador Garcia, hayan iapil sa tour packages sa mga turista nga moanhi sa Sugbo ang pagtan-aw sa mga dancing inmates. Yeah, we are still preparing the package itself. Kay we have to adapt na. Dugay na to. So ato nirong i-adapt sa present circumstances and ato pong tanahon, lessons that we have learned sa atong primero aron ato paning ma-enhance puhon alang sa mga turista. Atul sa iyang unang tulo ka termino isip gobernador, adunay schedule nga ablihan ang CPDRC sa publiko aron makatan-aw sa pasundayag sa mga dancing inmates. Atul sa maong paglunsad, gitambungan kini sa mga opisyalis sa Kapitulyo uban nila ni Vice Gobernador Hilario Davide III, mga board members, mga mayores, mga opisyalis gikan sa line government agencies ug mga amiga sa gobernador nga supportive kaayo. Ang pagsayaw sa mga piniriso kabahin kini sa ilang adlaw-adlaw nga physical fitness program ug rehabilitation. Kahinumduman nga nisikat ang CPDRC dancing inmates human nga nag-viral online ang pasundayag nga thriller ni Michael Jackson ni adtong 2007. Sa dihang ang igsuon pa ni Gobernador Garcia ang nagdala sa CPDRC isip consultant nga si Byron Garcia ug iya kining gi-upload sa YouTube. Apan ni adtong 2010, nahunong ang ilang public performances hangtod nga napupos na ang termino ni Garcia sa Kapitulyo isip gobernador. Matod ni Hayco, duha ka semana nga gi-practice sa mga inmates ang ilang dance routine. Karon nga naglangkob og 5 ka kanta. Mission Impossible. Jump. Do You Miss Me? Ang ilang naandan nga They Don't Care About Us ni Michael Jackson. O gitapos kini og mabuhi ka Sugboanon. Kanino, this is such a very inspiring experience for me. We were challenged how to inspire them, but in the end, they inspired us. Mapasalamaton ang leader sa mga piniriso nga si alias Taco tungod kay bisan pa man piniriso lang sila apan ilagayod nakita og natagamtaman ang pagpangga ug pagmahal sa usa ka inahan. Dako sa kay pasalamat nga diin nabalik na taon sir. Kay magapadayon na mi og panglihok sa among panglawas nga dili na mi mapadlak sa silda. Salamat mi ni Ma'am Gob nga sa kanunay gid sir. Iya gimi gitagaag panahon time nga pinangga gyud nga mga Sugboanon sir. Iya gimi gibisita gyud dire. Matod ni Gobernador Garcia, ang ngayon lang gayud hatagan og pagtagad bisan pa man ang mga piniriso kay Sugboanon gihapon sila og patas ang iyang pagtan-aw sa tanan nga Sugboanon anaa sa gawas o sa sulod sa presuhan. Ato aman sa gawas o aniya sulod sa CPDRC ang buot nako. Kitang tanan mga Sugboanon ipatigbabaw nato ang atong garbo pagka Sugboanon. John Granada, Balita sa Sugbo.